Doble ang gisaka sa nakolekta nga multa sa Davao City LGU sa mga misupak sa anti-smoking ug liquor ban ordinance karong tuiga. Ania ang report ni John D. Esteban. Anaa sa sobra 8 million pesos ang nakolekta nga multa sa Vices Regulation Unit sa Davao City sa mga misupak sa anti-smoking ug liquor ban ordinance sa syudad gikan January hangtod June ning tuiga. Doble na itandi sa sobra 4 million pesos sa samang yugto sa nakalabang tuig. Ang kadaghanan mao multa sa mga nasakpang nanigarilyo sa pampublikong lugar. Sa mong ihap, sa anti-smoking, anaa sa kapin 2,000 ang violators. Samtang anaa sa kapin 600 sa liquor ban violators. Ang gidaghanon sa mga nadakpan, resulta matud pa sa mas gipakusgang operasyon sa buhatan. Intensify na mo among operation sa anti-smoking o liquor ban. Aside from that, nag-conduct mi mga visitation sa mga establishment like resto bars o bars to see to it na compliant sila doon sa ordinance. Buot usab sa VRU nga paamyendahan ang nasangpit nga mga ordinansa. Sa among proposed amendment sa penalties na magud nakabutang dito administrative ba. Nya butangan po namo og kanang kuan mga recommend kuan dito like suspension of business permit kung ilang beses na sila nag-violate, the same ang penalty. Himuon lang nato comprehensive. Comprehensive lang na mas clear siya. Panawagan sab sa VRU sa mga Dabawenyo, mga bisita o turista, labi na karong kasaulugan sa Kadayawan Festival nga magsugod sa Agosto 8, tumanon ang mga ordinansa. Bawal ang pagpanigarilyo sa pampublikong lugar ug magsugod alauna sa kadlawon hangtod alas 8 sa buntag ang liquor ban sa Davao City. Kauban si Bebot Cajes sa kamera, John D. Esteban. 1 Mindanao.